Nalalain ko eh kasi. Actually, bago rin yun to siya. Wait, asa mong tissue ron? Since naman kailain ko yung karon managun sa mundo. Friends na mi duwa. Kaya nga nganong friends raman kay? Dili, friends ra gud mi niya, sir. Friends na mi Kaya duwa. nga naman. Kailangan ay rason nganong friends ran eh. Beshi na siya, naka-beshi. Di kami talo. Oh, mo di ay. Pero mo patol Japon kag bayot. Dili. Bisag gwapo kayo. Oo, bisig gwapo, dili. Dili, dili ko mo patulog bayot. So, imo siguro doong laki gyud siya. Unsa ano pagkabalo nga laki unsa katawa? Him siguro. So mga unhealthy di laki. Grabe po kas mga unhealthy. Dili tanan, sir, ha, wala biya ko. Wala joke ra mong gupod ta. Oo, gani. Gani joke video ra mong gud ni ikaw good. Sige, yun dito ta seryoso. Katawa. Sige, aside na ng himsog. Ambot, wala na. Gary Arios, mo ba identification kung laki bayi dili? Dili, kay dili man tanan Garius lucky. Pas ni Beshi na siya Arius, pa dili siya lucky. Pila na kakatuig nga dili laki. Since birth. ang friendship ba pila pod katuig na? Bago ra mi niya gyud. Karon lang pila ka segundo. 1 month goro. Kay nga namang nagka-friends, asa man nagka-friends? Tungod sa katong sa pag-ibig bitaw nga fan tayo na so nagatanay ming duha. Napalo man duwa sa pag-ibig fan. Out sa man. Ay ano mi atog pag-ibig. Ka-process og pag-ibig fan. Just nakita mo dito. Dito mi nagkita niya. Oh, so pag-ibig friends day mo? Oh, pag-ibig friend. Pag-ibig fan friends. Ikaw ba na kay kaugalingong karelasyon? Bago ra niya jud nga wala. Ay, ano man namatay? Sorry kayo. Dili. Ay, okay, so mana. Nawala man. Wala na Ay, okay, sorry. Ano namatay, sir? Nagbulag? Oo, So di ka ganahag mamatay imong ex? Dili, palangga man to na ako. Oo. Palangga. Okay, ragstoryahan nga nung nagbulag. Gikapoy na daw siya. Oh, so ganahan ko siyang mupahaway na sa dayon. Dilisad. Siguro Ano man, mapaway sa lain. Oy. Pero dili ka hateful sa imong ex no kay imo gang gi-defend nga dili siya pwede di pa siya dapat mamatay. Oo, dili. Pila mo katuig ato? 3 years. Ang pwede na storyaan nga nung nagbulag. Okay ra na may tissue. Wait lang. Asa? Yeah. Yung tissue ron, sir. Right tissue sa tong tidala ng tissue na mo. Oo, Wala. 3 years Okay. may atog. Nga naman, okay ra storyaan nga nung nagbulag. Gikapoy siguro siya. Sa ako. In what sense nga kapoy? Nga naman kapoy? Wala daw siya freedom, higpit daw ko kaayo. Like my... Tinuod? Oo mo, di ko ma-deny nga, higpit ko ato that time. Wala na siya freedom, then dagan daw kay mga opportunity nga nasayang tungod daw na ako. So, sala na ako, tanan. Pero sa sunod ba nga relasyon, nabay puruhan nga imong ilison imong pagka, or ilesen ka may imong pagkahigpit sa usa ka tawo? Yes pa, yes pa. So moangkon ka sayop gyud tong pagkahigpit pud nimo sa iya ha. Oo, angkon ko nga safe dito siya. Maura to. So, kisay nakigbulag siya? Siya, ang ibulag na ko. Baguhi lang na. Bago lang mga karon ni 2 weeks karon. Mila ko gani ko ron, nalalain ko kasi. Actually, bago rin yun to siya. Wait, asa mong tissue ron? Imo kong ipailak no, imbes okay na unta ako. Gapangin ako Dres Boulevard, tas imo na bagong pailak ako. Napagaw ng ganit, hinilak din. Hala, imo kong pailak, sir. Tablaw jud Okay ka. ra na oy, kay basabot ana manggod, ngumuhilak, guhilakan nimo sa katawo. Imo manggihigog man no. Higugma gyud. Wala ka nasayangan sa nahimong pila to 3 years? Yes, 3 years. Sayang. 3 years kay grade 12 pa man mi ato good. Then karon Wala nimo gipunggan. wala na ko siya gipunggan gyud. Kaya nga naman. Lisod po kayo, pugso na ko siya, sir, nga dili naman siya. Ikapoy naman siya sa ako, Ayaw gilok, sir. Kabalo siya na nga pag-wire mo nagka-friend. Kabalo, jud. Ay, okay. Dali na kayo ma-open up na. Bago yung ganito, di kita friend. O, di ba, friend na tayo, nakay-friend ron, di ba? So, kuan pa ta, kanang gahiling pa ta, or marag healed na, ipahilak ron yun ikaw. Napakaroon sa healing process pa, jud. So, unsa itong mga ginabuhat para maraog malihay ang ato ang focus sa katong nahitabong pagbabulagay? Diri, naglaglaag, pahangin, kuyog ang friend, and also sa simbahan, managkot, lang. Maulang na akong ginabuhat karon. Muna cycle ni mo karong mga panahon na. Yes pa, yes pa. And then kung mahuman na, unsa pa kayo imong buhaton? Focus na lang sa akong kaugalingon karon. Basi puhon na makamit na pud kog someone nga siya na jud ang para sa ako. Pero sa pagkakaron, focus agud ko sa ako ang goals. Mao lang. Ngano na siya?
Di, siguro ko siya katawa man God. At least no mo kuyog kas mga tawo nga happy person para ang iyang vibe makuha pud nimo niya. Mas magaan man good pag ang imong kakuyog is maka-vibe pod sa imo. Advantage siya. Ano po siya? Anang best advisor gani siya na ako. Yeah. Okay, so far unsa imong mga advices niya? Go na girl, go na girl. Wala man ko na magnatag daw siya dagway. Ay, na siya naatag jud na gina siya kinakatag. Kuan ra kanarang og unsay buhaton sa iya sa laki nandi. Mura pod yang buhaton pod. Ana ra ba? Mayo yon. Hala, dili mo na mo imong advice ako ading. Ano usum lagi iyang advice lagi. Lalaki lagi na ding. Nitagilid siya. Hala, sige. Kuha na lang. Pwede ka makamensahe ni ex? Actually, nanamong siya rin bago. 2 weeks pa? Nanibago? Dili ko sure ug sila ba, pero basta feel na ako urag na ana siya bago. Ano lang, kanang amping mo, then enjoy lang, kana lang. Happy na ako nga, happy na siya. Masayop bang good nga mo hatag tag-hit sa katao no? Kung kita man or siya mo'y nagkasayop, dapat happy reta sa uban. Ikaw ka, unsay ma-advise nimo niya? Ay, unsay imong message pa niya? Be calm lang sa life, dason be positive as well po. Dason like always a good pray ni God nga ko ang tagaan ka og guide and wisdom pod. Kadang para sa imong future pohon nga dili na mausob anay tabo nimo karon. Ano, serious sa karon? O di ba, ginunto ka, nga best advisor na siya. Kanara? More lang to. Ikaw, basig na kayo ma-advise po niya sa karon. Nagpangita ba ni Ron sa manihang trips kinabuhi? Kuha ni siya, chill ra jud ni kayang life. Bisag galisod na siya, pero problema jud niya is kwarta jud niyang problema. Sige, advice eh. Kuan ra, mang trabaho jud ta para makakwarta. Yeah. Pwede lita kung... Pero kung di na siya work ra. Kulangan pa siya. Siguro, murag kulang pag euro kay wala pa siya kadawat sa iyang jud sa iyang sahod gyud. Pero makadawat na siya sa iyang sahod, siguro siya, lipay na jud ni siya kaayo gyud. Kanara? Maura na siya. Sige, amping mong dawa, amping po sa imong relasyon. Relasyon. Wala kay karelasyon. Sa imong pohon. Ah, Ikaw na may pohon. relasyon. Pohon nga makarelasyon. Ayos, sana, Ayos, pohon lang. pohon pa. Og siya, hopefully mahibalag niya yung kwarta. Kwarta man. O imong mensahe sa imong sweldo pohon. Kano sa man na maabot? Ay, na day, go na na. Shout out girl. imong sweldo. Uy, ayaw ka sa bantas kampanya. Pero imo biya ko kung ipelak ganiya. Okay na na. Ulahi na biya. Awlahi ang tissue. Kasabi otro tigdalag tissue. Dong dapat ka ganiya paunta ning tissue. Dong sayang ka ay wala man ni luha.